pamilya nila, unik yun sa tanan. Wa sila'y samok, nahibulong ang uban, bisan lain-lain silang tinuhuan. Inig pa mauli, unya magkapundog na, inig ilang unik nga pamilya. Sadya yun sila, usahay mag-iba-iba, mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis, usaray katuyuan, panaghigugmaay o kalinaw sa tanan. Wa sila'y intriga o walay away-away, kanunay nga nagsinabtanay. Inig pa mauli, unya magkapundok na, kiling ilang unik nga pamilya. Sadya gud sila, usahay mag-iba-iba, mag-inablihay sa ilang Biblia. Ilang panaglalis, usaray katuyuan, panaghigugmaay o kalinaw sa tanan. Walay intriga o walay away-away, kanunay